Hubas, hinin kalulyangan, bagahin kinimas, inantauhan balod, ng mga naskan, palibot nga bato, nga tanan pinulas, nagmakaaraw, darahan pagrubas. Bato-bato sa langit, ang tamaan, ayaw kaurit. Bispo. Tapong. Pag-abothan oran, matutunaw kala. Kahuman gamiton, igtatambak kala. Kundi man ihapil, ighaharing kala. Kawang ang milyones, magiging abulak. Kakalampi na yan. Iinitin ni kalambayungan. Iini naman din uruhan. Oh no! Ngaran, hinin mga lugar, may hatag nga ngaran, may darahan utang, nga mahikikitan, darahan hitabo, nga ginaagian, may nagtatag iya, may mag-ampon naman. Iini na madinhi, kahagnaan! Dinhi, kanipaan. Iini na madinhi, oh no! Kapagagpatan. Bato-bato sa langit, ang tamaan, ayaw kaurit. Bispo.